Hapon ganiyang tanan, kinato Ebanghelyo, labi na sa katapusan sa paragraph, mao ni ang pirmi ginalisan sa mga laing reliyon o mga Katoliko. Okay? So, para sa malaing reliyon, ang Katoliko kanang dili kuno tinuod. Pero klaro kay sa Ebanghelyo nga ang Katoliko magsugod sa Jerusalem, gidala ni San Pablo o ni Pedro ngadto sa Roma ug nikuyanap sa tibuok kalibutan. Mao na ang ato ang argumento. Catholic meaning spreading the good news, no? So ang mga reliyon di man sa kasabot, wa man sa Latin, wa man sa kasulag Hebrew o Greek. So ato ang Biblia man gud namo na siya kanang gihikanan asa nga kanang language ang unang gigamit. So mao ni ang ta dire no nabanhaw si Kristo og kalit silang nalisang. Kisa ba di malisang nga ana? Ang patay gibitay sa cross, gilubong nawala dito sa lubnganan ug kalit lang nitungha sa inyo. Nitungha si mong tupad. Naabot tawo gilubong unya pagmata nimo nanas mong tupad, kuyawan. Sa bation mo ana, di ka makuyapan, no? Mao po hitabo nila. Ayaw mo kuyawan ang apostoles, ayaw mo kalisang. Tanawa akong samad, tanawa akong buhi ko. Di kay kanara, dili pa igo ang iyang pagsulti nga buhi siya. Nangay pagisagpan. Sa ato pa, si Kristo na ay unod, na ilawas, na ibukog. Tibuok siya nga buhi. Hinduta sa. Muna yung mga igsoon na Kristo, ako mutuod ko nga, dahil kay mga tao karon, dahil mga tao nga matay, yung nabuhi. Kanang mga naa sa ospital, na artista nga namatay, kanang Gary Valenciano, namatay na sa 30 minutes, yung nabuhi. No? Gikan siya dito sa ospital. Di ka nara, ato pagka 1989, masiguro to, o 1990, na ay lalaki nga giatake, unya, gidala dito sa Pulinaria, no? Kay Basamaron, no? Dito na gihigda yung lawas sa kanang tawag na higdaan sa patay. Kay tao pa nagdagom. Tao pagdagom para pagawas ng dugo. Kining embalmer kita sa patay, no? Pagkuha niya sa dagom, padung sa tusok, nibangon bitaw ng patay. Tinuod kita bo, nibangon bitaw ni. Nibangon sa tubangan. Ang embalmer in town, dito kuyapan. Sa di kuyapan, anak? No, gabi ipagod to. Dili kuyapan. So, wala sa laing katawgan, siya nag-urusa. Kuyapan siya. So, abinin mo ang katong namatay. No, mato pa sa istorya, nidagan. Nidagan kay niatog office. Ug dito sa office, magali ka naa dito ang manager. Ang manager po, wapa kibaw manager nga mautoy namatay. Nangay pagpagkaon, nangay pagtubig. Moto, agato yung balmer na nakuyapan, nakamata. Pagbata niya, dagan siya. Dito siya sa office. Pag-ukab niya sa pultahan, sus, ang manager ko ang minatay, nag-isturanay, nakuyapan na po sa balik. Nagasulti na ko na ako ang angkol, no? No, kay gisultian po siya sa mga amigo ni embalmer. Kapag sa balik, sus, mao na mga panghitabo nga naging mga kisa may di mo kuyawan ana, no, nga patay labi na wag kaila, no? Nya na si mo tabangan nya nabuhi lang kalit. Sumo na to Ebanghelyo karon, kisa may di malisang. Pandaghan man sila, wala kayo sila kuan. Wala kayo sa mahadlok. No, so pero ano mo sa mahadlok kay tungod sa gisaad ni Kristo nga mabanhaw siya. Lahi po ang bation nimo, ginuuna ko na, di ba? Ginuuna ko na. So mao ni mga igsoon na Kristo nga haron dili sa makuyawan di sa balakan ang ayos siya isulubang isda iya kining gikaon. No, wala na gisuka. So sa ato pa si Kristo sama kanato. Si Kristo nabanhaw
very, very langit nun. Si Kristo nangayog isda, very, very tawhanon. So si Kristo day true God and true man. No? Muna nga, ang gisaan ni Kristo, dili kay kutob na din na, apil na ang pagpukuyanap sa mayang balita, sugod sa Jerusalem, naabot sa Roma, naabot sa Espanya, o naabot sa Pilipinas. No? Kisam ning saan, dili ni saan sa Iglesia ni Kristo, dili ni saan sa laing reliyon, saan kini sa Ginoo, nga mao'y founder sa Katoliko. Amen. Manindog pala. Nagatuwa ko sa Diyos Mahal,